Kani nga mong pag-inom. Mga out kon yung video ha. Kani pag-inom na mong abay. Kanihang pag-video, kung musweldo ko po ang vlog, happy pa ko sweldo. Hangop niya. Nag-monetize na ko. Kevin may aswerte sa Atan na bring na. Dinis puro ko no manghatag ko siguro sa grocery. Kita. Kinsa mo? Aga ko og makasweldo ko sa vlog, manghatag ko groceries puro ko no. Buho nag makasweldo na ko. Hapit na. Mga out na yung video. Tabangin ko ninyo. Di, tungkuan ba? Sa Coop, nga na gano'n December. Kanang pisahin ka, grocery ka worth of 1,000 plus. Meron ka take doon sa. Yara. Balik. Bakit na bithe? Pero meron nakakuha ko nito. Do. Nakakuha ko Video. 3,000 Yara niya. Ito yung dalawa Bakit ka basketball. bithe? Pero meron ng grocery 3,000 plus. Di ako itulog ka ticket. Hanggang gitulog ka ticket. Ano magka-complete ko? Sibilin. Yung otro mo kong grocery. Diyos niya. Agi pag itong adlaw. Balik. Milk up and milk uno. Tagagong ka na ticket. Basukal. Mato nagawin akong Kevin. Kevin po siya. Eh, Namin nga, ang address. Ga po number. Kevin, address po. Phone bill nga. Mga nakabulot ko kayo. Rep. unsa sa? Rep. Kisa man na pabunot. Sa Sikuan. kuan. Diyan kong rep. Oo. Dapat nakita mo sila sa kuan po. Mga wa pa na wa pa deliver. Limo na limo. Di man na. Deliver na. Ikaw mo claim na. No claim la i-deliver mo na. Di, oy, ang katong ticket na rapon na ticket. Mama, di pakita niyo mo. Mo gani da. Imong pasano rep gikan dito, imong pasano sa i-deliver mo guna. Oo. Gusto ko pa deliver. Buti pakita niyo mo ng atos Sa ko. mali.